Helm na dun. So wala na may andar ng electric pan mo. Oh. Ano, dalian kan hurutan eh. Ano bateri? Ay. Ipayan lang deh. Bidak pay mo be. Pan. Pan, electric pan. Wala na may andar. Nako electric pan dia may hatag. Nako. Dahil lang ato dun kay kuan. Mga may kuryente na eh. Dahil lang ato basi pohon na kay kuan. Kidalas na ako electric pan. Balagay kuryente. Marang salamat kay sa mga naka-appreciate sa mga pagkogi. Kung bata tadi ngayon nag-electric pan niya. Ngayon electric pan gamay tadi wala naman andar. Sus, nagpasirit ba ni? Uy, nangihi man ni ma. Sus, berbeda mata. Huwag ka manaog. Sus. Basa, higdaan na ni Budong. Huwag ka manaog. Aduh, kaya apa ng putol oh. Sirit pa. Sabar na eh. Laki lang.